Registration alang sa Philippine National ID System sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pormal na nga gibuksan. Ano ang report? Matag higayon nga adunay lihukon nga transaksyon si Annalyn Bricasio ang iyang voter certification lang ang iyang gamiton kay wala man siya ID. Busa, gikalipay niyang lakip siya sa mga unang na pre-register sa mga enumerator sa PSA ug nahatagan og appointment slip karong adlaw alang sa registration sa Philippine National ID. Gipasabot ni Edwina Carriaga, Chief Admin Officer sa PSA 7, nga gi-prioritize nila ang mga low-income individuals kay sagad kanila walay mga ID. Sa pagkakaroon, we are still developing the system into being kanang universal ID na gyud siya ba nga kung matawag SSS, you don't need to give the SSS ID, no. Siguro in the future, that's the vision for the national ID. But for now, identification pa lang sa siya. Gawa sa demographic data, kuhaan usab og iris scan, fingerprint ug picture ang matag registrant. Nagpaila na siya nga kung ikay nagunit ka anang ID, imuha gyud na, so dili gyud ka ingon nga dili ikaw mo'y tagian nga ID kay tungod sa among mga data nga gipangkuha nga mao'y nga adiha makita sa ID. Matag cubicle hit sa registration kit ug ang matag registration kit maka-cater og 45 ka mga tawo matag adlaw. Target sa PSA nga makaparehistro og 300,000 ka mga Oponganon karong tuiga. Apan lagi kay ang mga nangarehistro pa karon kadto pa kining na pre-register niadtong buwan sa Nobyembre, so posibleng dili makuha ang target karong tuiga. Matod sa kadagkuan sa PSA 7, niadtong Nobyembre pa unta magsugod sa registration apan tungod kay nalangan ang pag-abot sa mga registration kits ug may gi-enhance pa usab sa ilang sistema. Hinungdan nga nasibok ang registration karong buwana. Si Mayor Junard Ahongtian kinsa mitambong sa opening ceremonies lakip sa misuway sa pagparehistro. Mo ni i-present ay abot sa ID, no. Mo na atong i-claim once maabot ang ID, mo na ito i-present. Human sa pipila ka semana, ipadana sa PhilPost ang national ID. Sunod buwan, posibleng sugda na usab sa PSA 7 ang online registration aron mas daghan ang marehistro. Human sa registration alang sa national ID, mamahimo usab nga mulinya aron makaabli og bank account sa Land Bank ang mga nagparehistro. Kinahanglan sila og land bank kay ang usa man gud ka purpose sa atong national ID kay anytime og duna bitaw tay mga ayuda from the national government, automatic na siya nga adto sa ilang bank account sa land bank. Aminado hinuon ang lokal nga hagamhanan nga medyo hagipot ang sports complex. Isip venue sa kalihukan, busa nakig-alayon sila sa usa ka pribadong establishmento aron didto na ipahigayon ang registration. Sign naman si Mayor sa among letter request sa usa ka establishment diri sa Lapu-Lapu nga among adtuon. Hopefully musugot sila nga himuon nato nga corporate social responsibility nila para free of charge pud ta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.